Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, ako nasayon nga bisan karon ang Dios mohatag kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Jesus miingon kaniya, ang imong igsuon mabanhaw. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ba ikaw niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muani sa kalibutan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Atong paminawat kining komentaryo nga makadugang sa atong pagsabot sa pulong sa Dios ug sa mga pagpamalandong niini. Mga igsuon, sa higayon nga moabot kanato ang kasinatian sa kamatayon, mubati gid kita og kasubo ug kahadlok. Kinsa ba di mahadlok, kamatayon na gud na. No? Kini mo ang pagbati natural lamang kay tao lamang kita. Apan dili nato kalimtan na Kristiyanos usab kita. Mga binunyagan. Tungod niini, dili unta kita magpabilin sa atong mga pagbati. Atong pamalandungan hinuon nga ang kamatuoran sa kamatayon alang kanatong mga binunyagan. Kay makasasala man usab kita. Kay ang bayad sa sala, kamatayon man. Diya sa binasa, ipadayag ni San Pablo ang kamatuoran sa kamatayon alang kanato. Matud niya nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo. Si Kristo namatay ug gibanhaw sa may mayaong gahom sa Amahan. Nan kita nga tungod sa bunyag nahiusa kang Kristo, mahiusab-usab kita sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Kini mao ang kamatuoran. Busa, dili kita magpabilin sa pagbati sa kasakit, kasubo, o kahadlok kung moabot na kining kamatayon. Kay kasagaran kanato mao magini ato ginakahadlokan. Tulo daw siya kabutang, ang una ang matigulang ta, kaduha masakit, hangtod sa ang kamatayon moabot kanato. O kining tanan ato na siyang pamalandungan, atong palawman atong kinabuhi kung unsa man giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi ni kalibutan. Isip ko sa kaamahan,